karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play. Nganong niya ka? Tay Paragot, wa ka malipay nga ni ako? Ha? Wa ka malipay? Nga naman, mas ganahan ka nga si Alexa lang ang imong ikauban din, he? Mao ba? Lira. Ay, patagag ukab na yung baba ni mo eh. Hain si Alexa. Noon sa mga tiil mo. Anong isamad man ang imong dapit sa agtang? Kawan, bagyo gabi eh. Nadatugan ko sa nakasuod nga sangas bay. Hala. Tuod. Noon sa mga kusina sa bay. Natumbahan og sangas kahoy. Onya, o sa may gibuhat si mong ina-ina. Iyak ang gitambalan. Oo. Di ati manam ko niya. Kinahalang pangitaon ako sa Alexa. Unsa? Hay mo ting maldita mong ina-ina. Ambot, kung may bawa kung hain. Maupit ang pangitaon ako. Kinsa may gisakyan mo paingon din eh. Nagpakyaw ko. Pero ako nagipalarga. Mayo noon. Ha? Lahos na bay. Alexa! Hay iyan! Alexa! Ano mangita pa mong higani mong ina-ina? Pasagdi na siya ko na siya sa lupad, oy! Kanindot ining dapita. Linaw kaayog. Nindot kayo ang view. Pang poster maning dapita. Unsa man ang naa sa loud? Dako nga bangka. Di pa na bangka. Mahalon man na porma. Ay, gusto. Muna'y bangka sa mga dato. Muna'y kitawag ko kiyati. Nagkupa ang ginikusina, oy. Ang samaling baya. Gabok man dahin, eh. Ay. Naido ka pultahin. Uy. Naman nagigihaya nga besti ni Alexa. Kang Alexa din yung kwarto. Pero, Ngano na may pulo ni Ian sa kama? Nagtipon sila kwarto? Kinsa magay tag-iyaan ng mauyati. Kanindot kang tao kun, uy. Pero, di sad na makakita na ako din, he. Layo-layo raman siya ining isla. Pero, nga naman di ay ko na akong suwayan o tawag, bi. Hoy! Tabang! Tabang! Na-stranded mi diri sa isla! Tabang! Ako si Alexa! Na-stranded mi diri sa isla! Tabang! Kurang tingog mo ito ni Alexa nga kung nabati. Pero, nawa naman sab. Ian! O si buti pa sa butin, eh. Anong naaw na ni mo akong pulo? Nganong dito ni sa kwarto nga naa sa magsinina ni Alexa, ha? Ang samin? Nagtipon mo kwarto si Alexa? Unsa? Unsa ko tawag ka? Anong imo man kong pasangin na na? Kuan. Nabili na dito kay gipalabhan ko na niya. Doon na ka ba gitago na ko? Ha? Lira mahimo ba? Ang napunik ang kasakit sa kong Naghunahon na ba ko kung unsaon ako pagbuhi kining dapita.
nga mahimong makwartahan. Ayaw, bigi ko binuangi ha, Ian. Lira, nung sab ka eh. Muapas lang ka din heron mga away. Oh, dili man. Ayaw pagpatakag pamasangil ako ha. Klaruhan lang yun ang imong mga lihok, Ian. Daghan na ba kagisaad na ako? O kinahanglan nga imo ning tumanon? O lagi. Ay kabala ka, good. Matuman ang tanan akong saad mo. May gipakyas ka na. Ha? Unsa man? Maingon ka nga ako imong dad-on din ni maong isla. Pero unsa man hitabo Nganong ang imong mang ina-ina ang imong gidadin ni? Ha? Ian? Lira, kalma lang. Tubag ako. Nga naman naging selak sa man imong gidadin ni? Ganun di man ako. Ay, business ang among gianhi. Unya ako mo siyang personal assistant. O nga siya gid ang dad-on ako din eh. Gawas pa. Nagplano ko nga unya na kanako dad-on din he kung mausab na ning dapita. Mao ba? Unsa man di plano nimo ining dapita? Mao ni ang dream island sa kumama. Ug ako ning buhion para niya. Mao ba? Niya na magid ka. Unsa man may dagang bino diha? Na. Mas maayo pag mag-inom ta. Nagdamas ako mga dilata. Sige, pagluto na lang kay wa pa ko pakana sa kong ina-ina. Kinsa kita ang tagian ng maong yate, no? Oh, bitago lang tingali na diha tungod sa bakyo. Pero marag, malakaw raman tingali ng yate kung maghunas. Oh, unsa na? Murag may tao nga nanaog sa yate. Hala, naglangoy-langoy siya doon sa yate. Ay, foreigner tingali na nga nasaag ining dapita. Pero, may tingali nga mula nga isang ko pa doon sa yate. Ako lang unang taguan ang akong sundang dinhi. Medyo hunas naman sama. Mabaw naman lang ining dapita. Makapaduol ko niya. Oops. Oh. Imo ning unang tagay. Thank you. Nakainom na gid ko og paggaan sa buot. Kini, ako na sabi. Kinahanglan pangitaon kung maldita kung ina-ina. Unsa man gid nahitabo ninyo? Unsa man? Nag-away na sabo? Waman. Iyan. Kano sa mo ginamalayas ang imong ina-ina, ha? Paghuwat. Unsa man? Gusto ka nga ako na ipakidnap ang imong ina-ina? Uy. Ay, uy. Atakihod sa papa kung di mo nabuhaton. Lira, kinahanglang makumbinser ko unang huna-huna ni papa. Nga deligid si Alexa ang ngayon niyang mahimong asawa. Pero unsa man lagi plano nimo? Hatagan og konsumisyon si Alexa. Mao na akong plano. Kanang di na siya makaantos sa akong kabuan. Og mulayas na siya nga di na mananghid ni papa. May laing paagi kong nahuna-hunaan. Unsa man na? Kinahanglan doon ay laing lalaki nga moabot sa kinabuhi ni Alexa. Aron tintalon siya. Kanang gwapo cute. Unsa? Kanang lalaki nga murag artista. Unsa?
Sam, sa natawahan na. Oh, mangita pa ko. Ayaw na. How sabay ayaw? Itugyan na nako ang tanan. Di may mo nga makalitan si Papa. Di sa ko gusto nga mamatay si Papa. Bisa na hiubos ko niya pero di ko gusto nga mamatay siya. Hello. Ed, hain naman ang imong anak. Oh, Agnes. May mga pending siyang permahanan diri sa opisina. Ako na ang mupirma na. Ug kung doon ay mga napinding nga meeting, ako na mutunga. Ed, nagkinahanglan og makaaktiman ang Figura Boutique. Okay. Agnes, muhangyo ko nimo. Ayaw lang ko na pag-retire. O, sige. May kabahala na lang eh. Maning kamot lang git ko og langoy. Dili man hinon kayo tantong law. Doon na lang git ko. Aray! Ay, gibi ko kan ko. Tabang! Tabang! Miss! Bang! Alexa! Paul! Ikaw na! Paul! Dali! Dali! Dali na ko! Inahanglang mahawas ni kagikan sa tubig. Aray! Ah! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!